Dapat kong ano sa'yo. Ang ako anak. Ang atong anak si Lenita. Ang atong anak. Alam. Ano ay si Joshua? Hain na ako anak. Bayo kay nalundong ka ni Joshua. Joshua! Nalipay ko si Lenita ka. Nahinumdum ka. Sa pangalan ni Joshua. Imo gyud ay gisunod ang pangalan nga akong gusto. Pero ayaw ka balaka, ayaw ka balaka. Kay si Joshua nga atong anak. Iya sa bayong kamot. Ilabi na. Kaniya siya matuod nga mahal. Kung kwarta imong gusto, Alano. Andam nga mahatag si Rufilio, anak. Basta di na mo na samukol ang bata. Samo? Si Lenita. Tanawa ra po na imong baba. Liwat kay sa imong inahan nga si Pila. Wa kay lain nga nakamahuan, kun dili kwarta, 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 kwarta. Asa man? Wa na kibilain nga. Ang ibawaan sa pagsulti kung dili kwarta. Aron ka makaibaw sa Lenita. Dili ko na mo kwarta. Dili ko pareho nimo. Palihog lang, anak. Ayaw, bisa mo ka pa. Ayaw, bisa mo sa muka pa. Amo kinapuhi. Igo ko lang gikuha nga akong kaugalingon nga anak. Samok-sabok pa na. Wa kay katungod na ng bata, Alano. Wa ko'y katungod na ng bata. Ako mo'y matuod nga mahal ug anak ko na siya. Tinuod na imo ng dugo, Alano. Pero wa na kay katungod niya. Kani dili na ikaw ang amahan na ng bata. Nasilawan kan sa kwarta ni Rufilio sa Lenita. Bisan ang matuod nga kamatuoran, imo gituis. Naong kagilo kwarta si Lenita. Wa pwede nimo, Alano. Biktima lang ko sa panahon. Gusto mo sa kwento at nadadawat nimo. Igo na ka ng bakak mo sa Lenita. Pila na kasuwat ang akong gipadaan nimo. Si Lenita. Iaghapon sa akong daghan si Lenita. Iaghapon nagpabilin ang gugma nako kanimo si Lenita. Ikaw gyapon ang nasa akong kasing-kasing. Ikaw gyapon si Lenita. Huwag na na itong mga pangandoy, Alano. Huwag na itong gugma ka ni Ato. Iyan na sa panahon. Sama na lang kini sa usa ka damgo. Si Lenita. Dili pa uhay ang tanan. May panahon pa si Lenita. Gihigugma ko ikaw, Lenita. Pero gihigugma ko ako bana. Pasaylo ako, Alano. Pasaylo ako si Lenita. Pero di usab nimo makuha ang bata. Pero makahatag mig akong kaugmaon sa bata, Alano. Usa ayaw ihikaw yung kaugmaon. Tungod na sa imong gugma na ako. Walang Alano. Suway! Suway kong pagkaso. Ako mo'y matuod nga mahal. Ako mo'y matuod nga mahal na ng bata na o dili tayo tiyong. Sige! Suway ko niyang pagkaso. Sige! Ikaya ko ninyo! Mabilanggo ka lang, Alano. Tungod kay wa kay nag-anan. Tinuod! Wa ko'y tagalan. Kana tingali tungod sa kwarta sa mga bana! Dili lang tungod sa kwarta, Alano. Ang mga papeles, ang birth certificate ni Joshua, ang rehistro, ang amahan mao si Rufilio. Mismo nga inahan, mauna ang bata na. Makapamatuod nga ako ka na anak. Ug wa mo'y anak si Rufilio, si Lenita. Wa mo'y anak! Sige na na maglalis, anak. Buot ko makita ang bata. Sige. Tungod sa kadako sa kong gugma nimo, si Lenita. Andam ko tagana sa pagpakita kanimo sa atong anak. Sige.